Okay, mayong buntag na sad sa inyong tanan mga kaigsunan. So ano na sad ta sa mga kadalanan nagamaniho. Wala kita laing mahimo dini sa pag daig sa tunggoy nga Dios pinagi sa atong pagkanta kaniya, no? Samtang traffic ang kadalanan. Okay mga kaigsunan, so kanta sa ta. Nahimog so kalibutan bansa dako nga katuyuan nigsud kalangitan mga bulan o kabituunan imong gipahimutan mga pag-antos ning kinabuhi imong gipas-an alang kanako sa kahugawan imong gihinloan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugong